Gihimo dili pa lamang dugay ang pinakaunang hybrid town hall meeting nga giorganisar sa buhatan sa Philippine Overseas Labor Office in Dubai and Philippine Consul General in Dubai and Northern Emirates nga nagpahibalo sa mga OFW sa mga bag-ong programa ug mga estratehiya sa Philippine Department of Migrant Workers o DMW. Personal nga mitambong sa naisgutang pulong tali sa mga bag-ong opisyales sa DMW ug mga OFW sa Dubai and Northern Emirates si Attorney Patricia Yvonne Cuanan ang Undersecretary for Policy and International Cooperation aron hisgutan ang bag-ong global campaign against illegal recruitment and human trafficking. Sumala ni Yusek Cuanan, usa sa mga mandato sa iyang buhatan mao ang pagpakaylap og impormasyon bahin sa illegal recruitment of human trafficking. Apan iyang giklaro nga ang kalampusan sa naisgutang kampanya dili lamang pinaagi sa pagpaningkamot sa gobyerno kundi kinahanglan usab ang kooperasyon sa publiko. Matud pa ni Cuanan, kanhing criminal lawyer ug migrant workers' rights advocate, ilunsar na sa DMW ang mas paspas ug mas dali nga mga pamaagi o sistema sa recruitment aron dili na maglisod sa pag-apply ang mga gustong manarbaho sa laing nasod. Sa maong paagi usab, malikayan na nila nga mamahimong biktima sa mga illegal recruiters. Giawha usab ni Yusek Cuanan ang mga Filipino community leaders sa tibuok kalibutan nga tabangan ang ilang buhatan sa maong kampanya. Pinaagi sa information dissemination sa tamang proseso sa pag-apply og trabaho sa ubang nasod. Sa laing bahin sa Philippine Minister and Consul General in Abu Dhabi, Malford Angeles, nga mitambong usab sa maong pulong, nagpahibalo nga aduna nay Memorandum of Understanding ang gobyerno sa UAE ug Pilipinas batok sa human trafficking. Diin pinaagi sa maong MOU, gikinahanglan ang kooperasyon o koordinasyon sa mga concerned agencies sa duha ka nasod aron masugpo na ang mga illegal recruiters o traffickers nga nagpadayon og pamiktima sa mga Pilipino nga nangandoy nga manarbaho sa laing nasod aron katagan og mas maayong kinabuhi ang ilang mga pamilya sa Pilipinas. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.